Sa ikaw na kaadlaw nga noberaryo atong kumustahon karon ang seguridad gagipatuman sa Basilica Minore del Santo Niño. Adunay live updates si Luan Mirondina. May Bob, taliwa sa kadaghang mga reklamo mahitungod sa kahugot sa seguridad nga gipatuman sulod diri sa Basilica Minore del Santo Niño apan wa gihapon kini makapabugnaw sa mga deboto. Gani kung atong maobserbahan Bob ning mga orasa padayon gihapon ang pagdagsa sa mga manimbahay dinhi sa Basilica Minore del Santo Niño. Sa kasamtangan nakasugod na ang 5:30 PM mass ug naanata sa homily nga bahin ug sa gihapon puno gihapon kaayo ang Pilgrim Center sa mga manimbahay. Sa issue Bob sa pagdala og backpack subli gihapon gipahinumdum sa kapulisan nga higpit nga gidili ang pagpasulod og mga backpacks dinhi sa Basilica Minore del Santo Niño. Although no niagi ni og daghang mga panaglali sila binakay may mga tunghaan nga mi sponsor og misa matag hapon nya daghang mga estudyante ang nagdala og ilahang mga backpacks. Although nay uban nga mga gipang konsiderar apan lagi nagagi gihapon kini og makuti nga inspection. So sa gihapon ang ubang mga eskwelahan nihimo na lang sila og mga pamaagi aron usab ang mga tinun-an dili na magdala og backpacks sa ilahang pagsimba unya dinhi sa Basilica Minore del Santo Niño. Samtang sa entrance ug exits usab Bob nadugangan na usab ang mga entrance kun kaniadto ang main entrance lang maulang ang kanang gate sa Basilica Minore del Santo Niño nga nagatubang diha sa may City Hall karon nadugangan kini og laing entrance dinhi habig sa may diha Cosalem Street kanang gamay nga gate diha nga nagatubang sa usa ka dakong establishmento and four more entrance diha gihapon habig sa may City Hall. Samtang kining usa ka gate Bob nga nagatubang niining usa ka fast food chain habig gihapon sa may diha Cosalem nga kun sa ordinary days entrance ni siya karon mauna usab kini ang gihimong exit. So sa ato nga paglibot karon dinhi sa Basilica Minore del Santo Niño atong naobserbahan ang kahapsay o kasulemne sa dagan dinhi sa nobenaryo. And so far Bob mao nang latest nga atong nahipos gikan dinhi sa Basilica Minore del Santo Niño. Bob. Thank you so much, Mai, sa imong live report.